everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Tigong ni Ryan. Ni Asia. Iya kong kipangita. Dili mahimong magpakita ko diya. Likayan ko si Ryan. Mipati na rapag ko ukukman niya. Suod sa mga pipila kabuwan sa among panagkaila. Napatsyagan kong nahigugma ko ni Ryan. Apan ako ang babae nga iyang gipangita nga iyang patyon. Busa. Ngay ko siyang likayan. Inin! Inin, ka! Inin! I'm very sorry, Ryan. Dili may tabang magpakita ko nimo. Oh. Wa ko gid pakita si Eden. Atang guulan sa nimo, goal sa kay ka. Klaro kayo, goal ko kay ka. Ang klaro kay wala mo makita eh. Kay wa gud yung madadin eh. Kay kung nimo pa nakitaan, ako yung tanaw pa uli. Ang ama giluklok nimo sa Eden. Naguulag ignaong oh. Ganun bisakitan magkukuha ko na siya makita. Aw, ang kay nahigugmam ka. Tanaw ra ba? Tanaw pa mga anak ko. Wow ka? Ngamingon kong nahigugma kang Eden. Klaro kay ka nag-uol kay kag naong oh. Nanangita ko kang Eden gud. Nakita na kong dako kay kahingawa. Nagibati nimo tungod kay milakaw siya. Tagay sa istorya. May istorya ta magini. Tagay sa slugoy ha kay uhaw kayo. Nga pa may sobrang bino, lami king ilala. Oh, imulugoy oh. Ako ra may inom. Nakatagay naman ko. Pahim na ko lugoy. Aya, Ang binay mong giipis nga bino. ginom na ako. Punay pa na. Ay, mangilo, ay, sa mga, mangilog, mangkadong. Punay kamay. Wa mo kay batasan eh, no? Ano pag ika mahubog? Be, esa ha? Punay. Di ako sa ni, ay pag binuang, ako sa ni. Mangilog lagi. Wala, tinuod. Tinuod yun da. Tinuod yun mo da. Karoon ko makakita na mo mainom ka. Inom tubig, kadaghan ha? Kadaghan ko kakita na mo mainom na, pero karoon, inom anang imnunong magkahubog. Karoon ko makakita na mo mainom ka. Tangguulag yung naong ni mo nung eh. O saman, tugan, be? Tugan? Nahigugma kang Eden sa? Sa? Tubag oy, padako-doko na ba na yun? Wa lugoy. Wa ko may gugman Eden. Diha, ate ka sada. Nga nung mawam ka mo angkon, nga nahigugma kang Eden. Tagay lugoy ha. Talikod gamay kay ilogo niya. Inom lugoy, inom. Atubang. Tiwaso na to, istorya be. Unsa ganito? Dara. Nalimot na ko eh. Kini mo din eh. Nga no laging mauwa man ka, nga mo angkon nga nahigugma kang Eden. Gwapa katumbihan na. Mimis kay paa. Gamay nga bigot ba, gwapa. Malulot ang mga mata. Kung mapahiumas kang lami, ay, murag kamay katamis. Sa? Nahigugma kang Eden, no? Sa? No? Sa ba? Sa? Sa ba lugoy? Kasaba ba ni mo? Di man ang tubag dayon. Wa ko may gugma atong babayana. Wa pa ko mubati gugma. Nakadungog ka lugoy? Wa pa ko mubati o gugma. Nakadungog. Sumbagon na karon. Nakadungog ko manumbag noon. Lain sila mo mahigugma ay manumbag ka. Gusto na lugoy. Gusto na. Gusto na be. Gusto na bitaw. Tagay pa. Himo inom ko. Usa? Usa ka gusto kag mahubog dong? Mo inom ra.
dili magubog. Atik do. Sa ako nang giingon. Sa ano, nahigugma ka, di ba? Sa nahigugma ka sa. Karon ko makakita nimo miinom ka. Sige, Gugma dagdag sulti niya, God. oy. Sige na, sige na, sige na. Tagay ng baso niya. Tagay bino. Kaya mo inom ko. Tambal sa kakapoy. Sige na, dayon. Ikay na nga, tik, og dili ako. Sige, sige. Mutagay na ko. Ang marigidangat ini. Ako na iwa ka inom og daghan ini. Ikaw na palabi noon dong. Luguyan lugoy. Gamay rag na inom. Muran og ikaw na lugoy dong. May pag ikaw na lugoy, ako rin Ryan. Uyo, mabungol ko ani, kinangaan ko. Anong, Ano gidangat nimo? anong milakaw mo siya? Amo gidangat nimo. Sa may hinungdan? Dugay na ka mga mag-istorya, nahubog naman ka. Sa mga hinungdan? Amo gidangat na hiubos to. Kayo ka kaingon. Nagpaabot to mo ingon ka. Nyawa man ka kaingon di. Nahiubos, hilakaw noon. Sabay na lugo eh. Mm. Ngako ba? Nangahawa lang ko, nangahawa ko. Ibawag ka na din sa atong dapit. Ibawagin ka. Ngon sa? Dagang kayong mga ungo. Basino? Ngon sa? Ikaw na eh. Hingawa man ka. Wa to badug kog ungo eh. Kay ungo sa to siya. Wa ko makawayan sa imong tiyaw, lugoy! Dong, Dorian. Joke. Tarong ha? Magtarong, ha? Joke na to hubog. Pero ay gubog-hubog diha lagi. Kay simbak ko, na emergency. In case of emergency, naadain ka. Gamiton na ito imong pana. Pana naman. Kato pinayam-yam nimo ba? Ako di naman ko kay bawa ng imong Latin diha. Lisod na imong Latin eh. Minatin na rin ako. Kalma. Ayaw lagi pala inom. Kalma lang naon sa mangka. Di intabin lang mo hapit. Imon mangyerog ang bino. Tunga tana. Samta. May batasan. Ako mo na imnon nun. Eden. Oh. Eden. Ha? Dong? Nga gitutukan ko ni mo. Isang pit ka na mag-Eden. Tarong diha. Anong milakaw man ka? Ano? Sa may imong gikayhubsan. Ako? Anong kalit ka na usab? Naonsam ko? Eden. Si Eden. Si Eden, sabotin mo. Wa ko na siya mahigugma. Pero may to ang luha. Nagpanawag sa nga ni Eden. Okay pa ka, Dong Ryan? Okay pa. Sige lang. Pagpapan ako. Si Lugoy tao mo. Ampo na ta. Ampo ta nga. Way mo uwa nga mga ero. Insa po tayo mo salbar na to ini. Doon mo suwa nga mga abat unya. Hubog naman ka. Mantikaan ta ini. Parisang si Kwate. Tugnaw man dai dinhi sa gawas. Dagan man kong mga kahoy. Ug pangpangsab kining akong nahimutangan. Magpaduol lang gyud ko ining akong nahimong daob. Tugnaw gyud. Bisag taas ning akong gisulob. Pero gipati gyud nako ang katugnaw. Ugma. Mangita ko gipanghay-hay. Dili man ko tagaan. Manguha na lang ko. Bisa na lang uwi kapin sa akong lawas. Ganinang buntag pa kung way kaon. Pero nganong wa man ko batia o kagutom. Di man pariha sa una, natalira kong gutomon. Tungod kay busog ta sa miaging gabi. Ikaw? Ikaw na usap?
Tungang gabi ina Eden. Ug kitang duha mag-uban. Ayaw ka pala. Kay managsama tang wa paggutma og karne sa tao. Wa pa uhawa og dugo sa tao. Nganong gikopya mo ang akong hitsura? O kinsa ka? Nganong kasamo ka nako? Letse ka sa akong kinabuhi! Hinay-hinay lang sa imong tunada sa imong tingog, Eden. Wa ko kopyaha ang imong itsura. Giingna na tinang ako, mao ikaw. Og mangutana kag kinsay ako nga, Prinsesa Ira May. Nakakita ka na nako dito sa underground sa mansyon ni Mami Iska o Daddy Tikoy. Ako si Lotus. Nakadungog ka? Ako si Lotus. Ikaw si Lotus? Katong sigbin na akong nakita dito sa underground sa mansyon ni Iska. Nganong dili ka buntahod og Mami sa atong inahan. Dili ko siya inahan. Wa ko'y inahang ugo. Si Mami Marina ang akong inahan ug dili si Iska. Hungog ka! Wa kay pagtahod sa atong inahan sa kangitngit. Imo ra siyang inahan. Ayaw kong pasok ka, Ira May. Tingaling makatilaw ka sa akong kabangis. Sige! Imo kong patsyon? Patsya ko! Aron mahuman na ning tanan! Ug nganong patsyon taman ka? Dili ko mo patay nimo. Tungod kay managkaluha ta. Gusto na kong mamatay. Niambak ko din sa pangpang. Unya, unsay resulta? Namatay ka? Ha? Namatay ka ba? Wa ko mamatay. Wa gyud ka mamatay. Buhi ka. Gaginhawa ka pa. Pweset ka, Ira May. Nganong ikaw pa ang nahimong Ira May? Ikaw na lang unta si Lotus. Wa ko magkasabot nimo. Kung nganong bisulti kag sama di ana. Nganong gusto kag mahimong ako. Pait kaayo nga akong gidangatan, Lotus. Kung makahimo pa lang unta ko sa pag-usab sa akong pagkatao. Kung makahimo pa lang unta ko nga mamanduan ko kung kinsa gyud ang nagbugna nako. Gihimo ko na unta ka na. Gihangyo ko na unta siya. Dili ko gusto ni ning gidangatan ko karon. Ayaw pag-drama diha. Kay kanang imong mga luha. Dili na makatabang na tong duha. Dili ko makadawat nga ako ingo diini. Dili. Gusto kang magpakamatay? Gihimo na may kahanan nimo. Sige! Pagpakamatay. Kay bisag ka pila ka pa magpakamatay. Dili ka mamatay. Kawas lang kun. Gawas sa unsa. Unsa, Lotus? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.